guys, ubay pagmata na ako sa likod kay mamubo na po tagbulak suta suod na ngit tagbulak bulak kainit na magod kayo kung di ka mamubo loo yung bulak wala na bubuan yun siya guys ba nagbuwak okay gross no bulak bulak guys tagbuwak awa ba okay buwak ko sige buog kuan tagabunta kung na siya resulta nakay bulak na saba yan na bubos ako buwak sa pikas guys pikas layo oh iwan na to na sa layo nubo naman ng hose kusog siya kay kusog mag-agas abot kang layo oh di ba buwan na to na siya dapita pa oh so guys kalibunan ito oh ay kasaba maning saba karon jud ka ha bulak ano si bulak kana bulak o violet yellow pelobati
Magulat ha, saba ha. Guys. Kuanta sa bibi. Banuas. Bundol guys. Naglubong tag manok, namatay ang manok. Bundol. Himo tagbangag para sa manok. Karurok managpuktok daw.
Mainit. Guys. Galingan na nako. Naglubong guys. Guys, ha?
Sa di mong ibubuan. Katong ang itanang pananin. Ibubuan may tao na. Ang bisita, magbasiyo. Uy, wala ka washing. Wah, di na. Sarap ni kabuok. Washing karon. Bugat man na aron. Yes, katuloy kaysa na nakabuok. Pili na po sa nina. Han pa. Truhan. Imo nang habaw. Amo ang miswa sa kukuan sa una. Dili mi magkimog bata, magbukod. Imo day gida. Wala itja. Wala siya. Bugat. Di kilaglaag di. Busy ko lay. Say, bisihan nimo. Busy ka to. Nga. Busy daw siya, guys. No. Ani na. Busy. Mabahin yung mayabas yun. Nay, pambuti na. Nga naman nadaat man. Dili ba o? Ni Jinisa, daghay humay. Diya ka kabuak ko kumay. Kabuak ko naman diya. May color ni ma. Pink. Kani? Puti na. Usaran na sila. Niladog man. Natumba. Pugi. Tungtong na ng halulak. Nadadyon. Ay, na. Pagaling nga, Jen. Habay pagaling. May. Balas. Bakot. Sa motorok. Hindi ko na ilang buwak ko nga. Magiging original eh. Ay, mo ang kabuwak ko mo. Turok din naman. Kanang may puso ni da, di ba nataktak na ing ana, may mabili nga ing ana. Munurok na, nailito nilang kagmay. Kapon na po Yes, na o, anak nay ko. buwak ari, o. Tag 5 na lang. May tagiyani, o. Muna tagiyas mga buwak. Hindi na siya nga ini. Kasi tricolors. Ito ba gihatag na Ano, nahimag lang tricolors. colors kay green, orange, o may pagka-yellow. Mapaan na si Jama. Bitaw, tricolors ito na Wala tawag. na. Di maangay. Kita garap dyan ko ni mo. Di maangay. Wa Nangitara man good. ba? Katringgi. Dani na. Nangitara ba ito? Oh. Nura Ladira dang. Guys, Nura. Ang taklo ba ibutang ato? Ya, wala lagi. Kana mo pimigibutang lalom-lalom unta. Ang pogi ni Kurt. Pag tumalikod, go, tumalikod. Ay, ang pogi ni... Pag tumalikod. Taklo pa pati ng sintra. Paano yan? Yung buhay ko na mga ano ang sabi ko ka na ulan ng mga ay hindi mabalik ko sila ko ma ko sa ko sa magsubay na daw sabi ko kanang lang ano man dito pa kung sa una buhay ko sa
Pritong itlog. Popcorn. Popcorn. Ba? Ito ko popcorn. Ito ang kaunon guys. May kaug popcorn. Guys, oh. Popcorn. Grabe mantika ani. Popcorn guys. Asin na ito ibutang guys, kilami asin. Gamay. Ta. Latuhan. Katakan-on. Katakan-on guys. Katakan-on. Kanon para mumahaw na ta. Guys. Mau na ta guys. Itlog sudan. Itlog. Ba? Itlog ang sudan guys. Itlog. Mau ta guys. Kinamot ta. Next day, last, talaga ko naman siya ng kasi. Last naman okay ba? Ang patawang ko yung ano ko. Umupo mo, parang bulit. Kaya mo tumod ako talaga. Gawin siya nito para ba?
bugnaw. Oh, explain na. Tapos na. Ganda kasi ko. Sobrang ganda. Okay, kan upward. Upward. Ano kita kan upward ko? Kaum diha.